Okay, hello gaps. Ani ako sa akong balay nga wala ni ato. Maayo diri kay hay. O nga mag-istorya ta ni gaps sa akong eksperyensya ning vlog. Kining vlog gud matud pa sa akong amigo nga atong sugdan ha. Unsay akong experience ning vlog o unsay mga istorya gikan sa akong kagalaan. Kining vlog ko no mga guwaps, lahi ang mga kinaya sa subscribers nato kay sagana sa mga viewers nakita nato nga adunay niabot na og 3,000 viewers nya ang subscribers na himo lang 100 kapin nya ingon pa nga akong matud pa sa akong mga amigo. Ako lang po niyo, di man po kumutuod dito. Pero nabase na ko, makita po na ko nga may pagka tinuod o posible ang ilang ipanulti. Kaya ang amigo ko no, di ko no na mo subscribe. Kay may batasan nga maingon ta nga maingon ta batasan kasag. Hindi po tanan na, ako'y batasan nga wala ba dili sila gusto nga mahimo kang magmalampuson sa vlog. Ang inanata ko rin ng tanana ako na mostly ko no noon na gyud ko na mahitabo ang mo subscribe ra kadto lang din mo kaila o friends sa nimo sa Facebook makita sa kuan sa imong vlog mo subscribe bisag makaila basta kay makita nila nga napoy mga punto sa imong content o kung nga pindi tingali kung ang content nindot sa pag amigo dili nimo amigo mo subscribe yun na kung siya dili yun lahi ra gyud kay kasagaran ko no makita niya sa mga vlogger ni sikat kana mga sikat na daan kana mga artista dato nga di ko mao mo vlog basta kay dato subscribe na. Pero ang naako no ang mentalidad kaning gitawag og mentality sa Pinoy nga di mo subscribe kay hadlok sila moangat ka o mosaka mao ba tanaw ni pero ako man ko ma-discourage ana nga istorya ako sige lang ko tanaw lang nato ni asa di ko kumingon nga mamugos ug di ko mahimong mag-monetize ako lang sige lang ang tungkol sa unsay abuton maka-experience sa ani kung sa tinuod ang istorya nila o dili ba ako bang pagtuo nga kung medyo mapakuing o mo kuang yun mo hukom ana sige lang ko di man ko ingon ang akong giapasan ni monetize ako lang ka-expose ko maglingaw-lingaw ko nining mao akong pagka-vlogger okay kay suunan ko o mga friends o mga guwaps sa akong vlog o mga subscribers. Salamat po ko nga napo ko nadaginot di po ko mingon nga mga friends na kanang mga akong subscribers ay kumtuan dili na ko na friends na kasagaran na ko dili unya na kumtu sa tinuod daghan ko friends sa Facebook kay no pero ang tinuod gyud tingali friends na gyud tingali ana kung nag-subscribe gyud tingali so na tingali po uban nga mentalidad na mao na giingon nga tinuod ko na pero di po tanan okay di ko mutuan na okay mao lang gipahungaw lang nako kung sa inyo kung comment ana mga comment po mo ninyo makahibaw ko kung sa inyong nahuna kung palihawa po nila o palihawa po nako okay salamat guwaps.